sa giingon sa 1 Corinto 13, ang gugma mapainobsanon ug maluluyon. Dili kani masinahon o tigpanghambog. Ang gugma dili mapahitason ug dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon o madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan kundi sa kamatauran. Ang gugma mutuo, mulaom ug mulungtad hangtod sa kahangturan o kini maong tinubdan nga adunay ikaw ug ako nga nabuhi diri sa kalibutan. Uban kami makapaglaom sa usa ka oras ug tunga nga puno sa gugma, pagdayo pagpakidait sa atong buhi nga Dios. Kauban kami diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. February. Let's admit it. Almost always one thing comes to mind when this month arrives, a month of romance. But before you start imagining your perfect romantic dates, keep in mind that this is one of the issues that makes many young Christians explore their own understanding and the boundaries of biblical romance. So what is biblical romance? How does one find a healthy romance that leads to marriage? And if you think this is boring and filled with cliches, would you rather the victims of breakups and their pain shower you with bitterness? The world now could use a Christian courtship. This is a relationship between a man and a woman in which they seek to determine if it is God's will for them to marry each other. This is done under the protection, guidance, and blessing of parents or mentors. The couple concentrates on developing a deep friendship that could lead to marriage, as they discern their readiness for marriage and God's timing for their marriage. Through Christian courtship, the couples are given ways to overcome temptations and enjoy the blessings of chastity. If, during the courtship, one or both parties realize that marriage is not God's will and they end up their relationship, the courtship has not failed. On the contrary, the courtship was successful because God gave the direction that was sought through it. When one is in committed relationship, whether dating or courting, it is important to remember to love God above everyone else. Saying or believing that a person is everything or the most important thing in one's life is a sin, for it is a clinging to the biblical principles of romance and courtship is still the best foundation for marriage. Choosing to let God in the relationship is one of the most important decisions one will ever make, because when two people join in a holy matrimony, they become one, in which God intended to be permanent. Maayong buntag ug maligpayong Sabado. Ay, mga Mga ginawa niyo. kapaglaom. Mga kapaglaom, Pebrero na po ng atong bulan. Sa pag-abot sa Pebrero, isa ra gid ka pulong ang maabot sa atong unahuna ana. Og sa atong kasing-kasing. Kining gugma. Busa, karon nga bulan ato kini hatag kang Fitz. Ato mo i-dedicate ni nga bulan kang Fitz o kang Sharon. Ako ra good kuya we. Mo kang Sharon. Ganda. Apil po niya akong tapa do. Yes, but of course, dili lang po nato na siya i-connote yun nga meaning no nga ang February mao lang gyud ang love month. But of course, That's true. every day love should be expressed clearly, vividly, and purely. So dili na to. Saan man So dili na to malikayan nga pag-abot gyud sa bulan sa Pebrero, ma-intensify ang kaning Yes, pulong gugma. true. Yes. Mo nang karong usa ka oras ug tunga mga kapaglaom. Diri ta magtuyok-tuyok ni ining gugma. Ano na tay mga ano na tay bagong episode di ay tuon mga kapaglaom nga inyong atangan unya. Kini siya din siya bagong episode, bagong segment sa programa sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Aduna kami gibisita nga panimalay unya ato ni siyang atangan tungod kay siya ang atong una nga nahatagan sa atong gugma. Yes, ang importante ng gugma no, kay kung wala ang gugma, labi na sa atong labawong makagahom, wala ta karon. Correct. Nakapalibot sa ato ang gugma niya bisan unsa nato ko makasasala ang iyang gugma nagpatigbabaw. Tungod sa imong gugma po sa Delmar, mo nang imong tingog karon Nag-elementary day mo, nag-elementary tungod sa day gugma ba? nimo sa mga kabataan, ikaw dito Oo, nag-MC-MC. Nag-elementary day niya, kita modala sa kanang mga games o MC-MC dito, Sige. wala. Oo. Pagaw kita gamay. Kaya ang goods, Kuya Wing, dili lang nasa babae ug sa lalaki, no? Sa imong ginikanan, sa imong Yes. zone, sa imong friends. Sa palibot The nimo. people nga, nagpalibot nimo, Kuya. So, munang
ana kabilihon ang gugma. Yes. Yes. Kaya And- nakapikto na sa tuwa. Oo. Ay, And in mao na to connection tong- po okay. sa gingon Kuya Awing, Okay. di ba, gugma, Oh. importante kay ang gugma sa Ginoo. So muna itong i-emphasize karon nga Yes. dili kalibutan Yes. ng gugma. Yes. Di ba? Og sa ato po sa kalibutanon nga gugma, paabuto na to si Sharin nga doon na po yung gugma. And speaking of gugma, Kuya Awing, later sa atong Dear Panimbaya, so gilano na po sa gugma, Yes. nga atong tagadong pagtagad. So, andama ang inyong mga tambag. Yes. And later on sa atong Good Morning Pastor, atong paghahisgutan ang biblical romance and courtship. Katong nag-focus ta sa story ni Samson accomplishing God's purpose the hard way. So dili gid ay easy way, no? The hard way. Yes, and later mga kapaglaon maminatag mga tamis nga alawiton all the way from mga estudyante nito sa Western Mindanao Adventist Academy. Gikan ni actually nakakanta ni sila before diri sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Karon nalipay kami kay ming duaw na sad sila karon. Amen. Kauban silang principal nga si Pastor Generato. And mga kapaglaon so busa atanganan ninyo later ang cherubims. Yes, and sa gingot pa sa lawiton ngo nagkanayon. Love carried the cross for me. Love counted the cost for me. Although I was hopeless, dying and lost. Love carried the cross because he's always there. He never fails. All he will do is love forever. That's the love of God. Aniya makapaglaw mang awit nga nagulahan og That's the love of God and Love carried the cross medley. Aniya ang intro voices. When God saw a world lost without Him, He could have simply turned and walked away. But the Father wasn't willing that anyone should perish, so He sent His Son to die that day. Love carried the cross for me. Love counted the costs for me. Although I was hopeless, dying and lost, love carried the cross. That's the love of God, it's never ending. That's the love of God, always forgiving. He's always there, He never fails. All He will do is love forever, and He loves to share it. That's the love of God. What made God take so much care to make creation glow? He could have made it black and white, and we'd have never known. And what made God send Jesus to die on Calvary? Of course, it was this joyous thing I feel inside of me. That's the love of God, it's never ending. That's the love of God, always forgiving. He's always there, He never fails. All He will do is love forever, and He loves to share it. That's the love of God. That's the love of God, always forgiving. He's always there, He never fails. All He will do is love forever, and He loves to share it. That's the love of God. That's the love of God, always forgiving. He's always there, He never fails. All He will do is love forever, and He loves to share it. That's the love of God. And
for that, praise the Lord, no, mga kapaglaong, for that great love sa gagi pakita sa Ginoo sa to. For that for while we are sinners, Christ died for us, mga kapaglaong mo. And thank you so much, Jomer, Jim, and Shote, UP, and Silent. Thank you so much sa inyong mga talent. And mga kapaglaong, unsa man kaning romance and courtship, unsa man pud ang istorya si Biblia mahitungod ni ini. Makapaglam ato ning paminawon or sayron gikan kang Pastor Edwin Gulfan diha sa Calbayog City. Pastor, dito atong tanawon sa nasad karon. Happy Love Month. Wow, I think everybody's excited to know that we are on what people understand to be the month in the year dedicated to love, February. Happy Valentine's, everyone. And for this month, we are going to talk a lot about the principles of love. And in particular, we want to let you know how beautiful it is if we base our love relationship from the Holy Scriptures, because ultimately, all of us are accountable to God. For this Sabbath, we are talking about biblical romance and courtship. Biblical romance and courtship. Now, of course, we understand that the culture of the people during Bible times are so different from the culture that we have today. So that when we talk about courtship, ang una-una sa mga tao sa courtship karon, lahi na gyud kaayo itandi sa courtship sa biblical times. First of all, tungod kay ang biblical times na-confine sila sa Middle Eastern culture, ancient Near Eastern culture, the culture where the Jewish community have grown up. Lahi ang ilang culture. But since we are talking about biblical romance and courtship based on the Bible, we are getting a few examples. But ideally, ang romance gyud o ang courtship, preparation na siya sa married life. Meaning, the intimate relationship that exists between a man and a woman. Kaya in most cases, when we talk about courtship sa biblical nga basis, we really talk about relationship between opposite sex. A man and a woman. A young man and a young woman. Or an adult man or an adult woman. But basically, this kind of romantic relationship, as far as the Bible is concerned, was designed by God between opposite sex, a man and a woman. Kay sa pattern ko sa Bible, mga higala nga kapaglaom, ang relationship nga gibasihan sa Diyos sa pag-compare sa iyang love to the church is the relationship of husband and wife. What does the Bible say about romance and courtship? Well, I have mentioned to you, pareha karon, ang romance in courtship is preparation for the married life. But men and women can engage in courtship, can even get into romantic situations even if they are not married. Kay practicing man, but may mga restrictions. Ang restrictions yun mao nga, romantic relationship will be confined only in the intimate time together. Muna ay romantic relationship, intimate time together, nothing beyond. Kay kanang union in the flesh, kanang gingalan nila o premarital sex, the Bible really restricts that. Some people doesn't like the Bible because they don't want to be governed as far as romance and courtship is concerned. They don't want to be dictated by the Bible. But if we understand what is the moral guideline, what is the basis for right moral, in which a person who is involved will have a clear conscience, and the people around them or him or her will also have a better respect for these young people and for each of you who are involved in the romantic relationship to have a very strong respect upon each other. Then confine your romantic relationship
in what the Bible allows. Just the closeness and the intimate time together. Nothing beyond. No sexual union. That's the Bible basis. Samson in the Bible failed in that. Kaya ninggubiyan man siya. Muna, ang destruction ni Samson is an outstanding example of what happens to young people or to people who go beyond what God wants them to do. So, my guideline for today, romance, as far as the Bible is concerned, is okay as long as we do it within the framework of the moral principles and moral guidelines that is mentioned in the Holy Scriptures. Closeness and intimate time together. Moro gid akong natatak Yes. mga words. Dagang kay salamat Pastor Golfandi nasa Calbayog City din sa Samar Leyte. Samar Leyte. Samar Leyte para sure na lang. So dagang kay salamat Pastor no mo gini siya ginaingon nato nga mas nasabta nato deeper ug unsa giday Yes. ang bot ipasabot aning love month. Yes, ug kanang intimacy na to Yes. gitawag unsa day ay nga gipwede lang ug unsay dili Oo. pwede. Si Fitz ganina ti Nay, siya pangutana. nakita na ako nga tutok kaayo na mati gid siya ni Pastor Laog na Gulfan. siya pangutana. Actually na siya pangutana. Ako na rin Di, gimension ako ganina, di ba, Ah, Kuya lagi. Will o Kuya Darrell, kamo maging mga papa, dara. Gimension, ganyan lang. Papa, dito. Sorry. Son mo rin si Kuya Darrell, sorry. Fake news, fake news. Ay sana yan na papa na rin si Dar. Wala mo kabalo. Basta wala Basta sa yun. connection. Di ba, mention sa romance nga term. Kung sa Yes. English, tsada sa paminaw ng romance, more on sweetness siguro. Pero kung sa Bisaya, basin lahi ang translation ba? Romansa? Romansa, lahim siguro ang romansa makapaglaom, no? Kasi Si pasabutan Kuya Awing nga Wala tong ang tanga pangutanon nila sa ana. GMPO niya kay pangutana na unya. Di pa Unsay gid mo patubagon difference? sa mga karon sige na. Magtanaw mo makapaglamon niya sa GMP. Nice Kuya Awing. Kuya Awing, Hindi, oh. unya atangan nila na para may bawa Ano, nila Ako, na sana. Huwag tubagon. Ayan karon, Pangutana. ang karon madto ta sa ato ang Bible trivia. So andama inyong mga cellphone diha mga kapaglaom. O mao kini atong Bible trivia. Ang pangutana, kinsa kining lalaki nga nakapatibok, Tagalog, usab sa kasing-kasing ni Ruth human siya nahimong balo. Okay, otro na tong pangutana no. Kinsa Kinsa- kining lalaki nga nakapatibok usab sa kasing-kasing ni Ruth human siya nahimong balo. Sa atong patagalog ng nakapatibok. Diba, Pangalan. nangutana ka ganyan Tagalog. unsay Bisaya sa romansa. Ako nangutana po kung laya unsay Bisaya na nakapatibok. Oh, nakapatibok. Basta yung short na. Nakapapitik sa iyang kasing-kasing. Nakapapitik. Yes. Ano ta to nakapapitik Oo. ayun na nakapatibok kayo sa pero ang Bisaya ron ma-consider naman sa Tagalog no. Yes, Sakto. true. Kanang tingnan natin anong buhaton nila ngayon. Yes, mga kapaglaom no. Tawag na sa atong phone number Yay. na nga wala naka-flash ato ang screen. That's 0927-777-5602. Among pagahulaton ang inyong atong pagahulatin. Hulaton ang inyong mga tubag. Again, 0927-777-5602. Ay naka-flash tayo sa atong screen. So karon magbasa mi sa atong Sige, go. mga sa greeting. Yes, na ako'y basa itong mga greetings. Itong mga kapaglaom from Feli Fernandez. Let's celebrate the sacredness of Sabbath. Thanks, Panimbaya sa Kabuntagon. More power. God bless you all. Happy Sabbath greetings to Dos Bosio of London, Nathalie Azus of Jeddah, Noreen Ramirez of Pampanga. Yes, Thank happy you. Sabbath Ma'am Pili, isa na sa mga teacher nato diya sa Delmar Elementary School. Wow. Yes. And sa laing bahin mga kapaglaom no, ang gugma usa ka pagpakita og gugma mao ang pagpangumusta, paghatag o gasa, Yes. pagtabang ngadto sa uban mo na siya ang gitawag isa na siya sa mga gugma. Daghang mga klase nga gugma Yes. nga atong masinati nining danlog nga kalibutan. Wow, danlog gid. Danlog gid. So atong kumustahon si Bay Daryl Iktin, doon na siya ay usa ka amahan nga gitagaagasa siya mao usa sa haligi sa ilang panimalay nga ang iyang panginabuhi mo ang pagdrive og tricycle. Ato kining tan-awon mga kapaglaom. Mga kapaglaom, maayong buntag. Anya kita sa Zone 7 Carmen tungod kay atong pagabisitahon ang panimalay ni Zone Victor Nalia. Ang iyang maayong silingan nga si Ma'am Cathy Kawaling ni kontak sa Hope Channel para duawon daw nato ang iyang panimalay o atong mahatagan unta og gamay hinabang ang iyang pamilya ni Valor Victor nga karon nagpiot sa ilang gamayng panimalay kauban ang 5 ka anak ug iyang asawa. Busa karon aniya ang Panimbaya sa Kabuntagon World, tabang kapaglaom. Mga kapaglaom, wala na sayod si Brother Victor nga mobisita ang Tabang Kapaglaom Hope Channel sa iyang panimalay karong adlaw. Usa
Ano yan, ato sa super sound. Ayo! Ma'am, ako si Daryl sa Hope Channel. Ma'am, sa ito yung ngalan, ma'am? Cristela, sir. Cristela Nalia. Ang kapikas ni Victor Nalia. Pwede mo dayon, ma'am? Sige, sir. Sige, sir. Dayon lang, sir. Ma'am Cristela, mato ni Ma'am Cathy, adunay, ano na mo 5 ka mga anak? Oo, sir. Oo, sir. 5. Si Brother Victor, sa po lang iyang panginabuhi. Tricycad lang, sir. O ikaw, House lang. dili ka sa Panimbaya. So kung inani ka ron, wala si Brother Victor, sa po nilingaw ni mo, ma'am? Ano lang, naglaba, maghatod sa bata sa eskwelahan, elementary. Di ka man ko naghatod, sir. Karon pa di ko kaabot. Nga, nasayra naman, tunyayin ko tuigan, kaning diri dapita sa Zone 7, apektado niya sa sindong. Kumusta man mo ato? Oo, sir, sa binta. Na-appeal mi diri sa binta. Na, tuod man, balik mi kay naanad na lagi mi diri. Dinhinagin mo. So kadang minyo man ni Brother Victor, dinhinagin mo. Pila na mo ka? Kuan, 16 years na. Grade 10 na akong kamagwangan. Anyway, ma'am, aduna mi gamay panghinabang lang gikaayo no, gikan sa Hope Channel sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Aduna kitay itawag nga tabang kapag laom. Kini among iregalo at tagasa sa imong pamilya. Aduna kitay bugas, ma'am, itlog. Bread para sa mga bata. Toyo, sardinas. Ano ya, ipakita nato sa inyo. Busa ma'am, usa may makasulti nimo sa imong bana, sa imong mga anak ug sa Hope Channel. Akong kaistorya sa akong bana, unta inaot unta nga paminti ang iyang income para makakaon ni. Tapos akong mga anak unta manginaot ko makauman sila sa pag-eskwela na ami ga-support sa ila. Hinaot ko nga unta nasay lang mga una ang ilang ugma. Salamat ko nga naikuan karon hinabang nga gikan sa Hope Channel. Thank you kayo, sir. Wadyo ko nagdahom. Ma'am, subli daghang salamat ha sa padayon sa imong panimalay. Hawid lang sa imong pagtuo sa Ginoo ang buta kanunay. Thank you kay sir ha. Thank you kay sa sa Hope Channel. Unya mga kapaglaom, ato nasaksihan ang kahimtang sa panimalay sa pamilya ni Gsoong Victor Nalia. Ato na kay nabi ang iyahang asawa si Ma'am Cristela Nalia og nalipay ang Hope Channel Panimbaya sa Kabuntagon World. Nakaduaw kami sa ilang panimalay og nahimo kitang instrumento para makahatod o makatunol og panalangin kanila. Para sa sunod nga higayon, kini si Daryl Ictin alang sa Tabang Kapaglaom. What is collagen? It is a group of fibrous structural proteins naturally occurring in the human body as the chief constituents of connective tissues such as ligaments, tendons, and scars. For example, when a person is wounded, collagen glues the separated tissues together, forming scars. Collagen is the foundations where bones and teeth are made. And collagen is especially important in the walls of the blood vessels, which must withstand the pressure of blood surging with each beat of the heart. Vitamin C is a water-soluble vitamin that plays an important role in collagen formation by facilitating hydroxylation process of amino acids proline, and lysine. Fruits and vegetables can easily provide a generous amount of vitamin C. For example, a cup of orange juice, vegetable salads, and potato provide more than 300 milligrams of vitamin C. Daily allowance of vitamin C for women is 75 milligram, while men is 90 milligram. Include fruits and vegetables in your daily diet. Take note, active and passive smoking deplete the body's vitamin C, resulting to impaired collagen formation. This is Miss Laila reminding you, God is wise in heart and mighty in strength. Be healthy. It's a wise choice. Nagabalik ang Panimbaya sa Kabuntagon. Daghang salamat ng Layla. You've made us all healthier because of your health tips. Daghang salamat din kay Ana. Niligi na mo na siya ikalimtan, Dok Layla. Sa'yo pa ako natanaw. Pero mga kabaglaom, this episode, today's program is made even more special tungod kay aduna kitay live guest din sa atong set. Aduna kauban nato karon Kabuntagon si
Pastor Don Richard T. Generato. But before natin sila ipailaila mga kapaglaom, we have a caller online. Ato sa siyang abi-abihon. Hi, good morning. Hello, good morning. Dear caller, Good morning. nawala siya. Ano? Nawala. Ang sama, naaba? Halok siya, Wala. lubag. Wala. O sige, Padayon padayon pa ta sa ko yan. itong Sige, pagilila sige. sa itong bisita. No? We have Reese Ramo and Brother John Mar. They're here with us. Yes. Tungod kaya doon na sila gusto i-sulti, i-share bahin sa ilang tagsa-tagsa ka ministry. And Yes. And Daryl, for the information of everybody, muna sa atong mga faculty And and staff staff sa Western Mindanao Adventist Academy sa Dumingag, Zamboanga del Sur. WMAA, Western Mindanao Yes. Adventist. Atong Thank you so much tuluhan. for coming over. Layo kayong gibiyahe, padulong nga ni Cagayan de Oro, Doctor. Yeah, but we're happy to be here. And we are even happier to have you here with us. Yes. Pastor, let's begin with you. You're the head of the school, of the Yes. Academy, Western Mindanao Adventist Academy. I'm sure you have your own projects and stories to tell us. Yes, we're very happy that ang ato academy has been existing for more than 50 years already. Wow. Half a century. Oh, dayon kuan lipay pud mi nga many of our alumni are in the ministry and also for the community. And sa eskwelahan bago lang tang nag-open og annex dito sa Osamis nga ang ato Adventist education madala nato dito sa city. Before ay katong estudyante pa pud ko atong tulunghan daghan kay mga Under programs. Oh yeah, adili wala pa si Doc dito. Daghang tag mga programs dito. Mangumusta pud ko sa atong program currently karon. Kumusta ang ato nabatay mga outreach program? Sa una na enjoy kay ko ng MS Ministerial seminar. Seminar, Oh yes, nga mo duha og mga Balay. churches. Huh? Dito yung mag-spend. Sa kumusta na pa ba na karon o kung sapat mga additional mga programs sa atong school? Maybe Junmar can answer. Yes, Sir Junmar. Ang naalata ko karon mga igsunan mao ang folk ministry or feed our community ministry. Oh, bago dyan. So ang ato ang ginatrabaho ana niya is naghatag tag mga sleepers, then feeding, and nagtudlo ta sa mga kabataan may tungod sa Bible stories. And then ang usa gyud nga pinaka main gyud nga tong ginatudlo nga mobalik gyud si Ginoong Hesus. So, ang atong mga recipient aning atong feeding and ano to? Mga feeds. kabataan. Mga kabataan ang recipient. Yes. Where do you get the funds? Fund is coming from sponsorship sa atong mga kaigsuonan. Mga churches nga may sponsor pod. So, Praise God. nagpasalamat mi sa mga sponsor. Use this time to thank them. No? Okay. Mga estudyante pod sir. Mga estudyante, ang mga volunteers, ilang mga allowance, ilang Tagtasan, siguro nila lang Yeah. balon sa recess ba? That is so generous of them. Ma'am Reese, sa po may mga current na to nga mga programs nga nag-exist sa school karon. So, nami na umaabot na programa karong February 23. Mao kini among second Thanksgiving anniversary with the theme 1,000 Pairs of Slippers, A Children's Journey to Heaven. So, mao kini moadto mi sa mga kabaranggayan sa Dumingag together with the volunteers, both students and teachers. Then mohatag mi dito og slippers, foods, ug among pong tudluan og Christian Bible stories and songs. Si Ma'am Riz, no, kayo prim and proper kayo. No? Earlier this morning, I met her. I thought yeah. she was a student. Oh. Lagi nagtuod yung kung estudyante ka, Riz. Student ko, sir. Grade 12 Oh, student. see? Amin ako siya teacher kaya ingon mo sa mga faculty sila sa kwan. Yes. Wow. The principal should be proud of Proud, her. yes. Actually, I'm very proud of my students. All of them. Very active in the ministry sa ato tulungan because that's really also the objective sa ato mga Yes. schools. All throughout. The all challenges, Doc, ikaw sa may mong amahan as a head of atong Adventist Academy. And one of the challenges that we have in the academy is to really introduce Jesus good sa kinabuhi sa ato estudyante. That's really How the is it primary challenging? point. Well, Dalaylay mo sila kuan ang ilang mga parents. na students that you really have to push them. Now with students nga you need not to push because they are always there to nga magbuhat gyud because they're very happy to join the ministry. And we're very happy because sa team sa ato mga magtutudlo we work together para maabot gyud nato ang kini gyud nga ato paninguha para sa ato estudyante sa ato Adventist schools.
Ako, maestro po ko na I want my students to be like Reese, responsible tayo. And smiling kayo. Yes. So, Mr. Principal, I would like you to use this time para i-promote nato atong WMAA sa atong mga viewers. O kung napo tayo mga pasalamatan po membro sa PTA siguro. Yeah. On behalf sa Western Mindanao Adventist Academy, ako ginapasalamatan ng ato nga mga ginikanan nga nagapadala silang mga bata sa ato tulunghaan ug silang paghatag og pagsalig nga ang ato pagtudlo makatabang o makadevelop sa ilahang character, much more to take part of the ministry. Pasalamatan usab na ako mga teachers and students who are very also active in our program. Yes. And this time, kamo po na akong pasalamatan, June Maurice and Pastor Henrietta for coming over again. Yes, salamat din po. Pastor niya, mag-istorya patabahin sa Good Morning Pastor, no? Yeah. Sir John Mar, thank you po. And Ma'am Reese. And karon aduna tay caller nga mutubag sa ato ang Finally. Bible Trivia. Hello, good morning. Good morning. Yes, good morning. Ma'am, taga-asa ta, ma'am? Doon lang, ma'am. South Cotabato. Oy, doon lagi day kayo South Cotabato. Ma'am, pwede mi makapangutana unsa ang imong tubag? Sa ito pangutana, ma'am, nalimtan. Ang pangutana, ma'am, kinsa kining lalaki nga nakapapitik usab sa kasing-kasing ni Ruth human sa nahimong balo. Si Riz, ato ipa-confirm sa imong tubag kung sakto ba, ma'am? Pangalan, we need pangalan. Si Boaz. Oh, Yes. Is it The correct? answer is correct. Yes. So, Congratulations, ma'am. Salamat sa pagtawag. yes, matawag lang ang si Ma'am Leia Camacho sa imo for How to claim your prize. Yes. Thank you so much for calling. And once again, WMMA, Western Mindanao Adventist Academy, thank you so much. Mga kapaglaang, maminaw tag, tamis nga mga alonggikan sa atong mga angelic voices kay literally kakaputi ni sila karon. Yes. Ang cherubim silang awit nga, "Tis so sweet to trust in Jesus." Ako na kulang. Tis so sweet to trust in Jesus, just to take Him at His word, just to rest upon His promise, just to know thus saith the Lord. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I proved Him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus. Oh, for grace to trust Him more. 'Tis so sweet to trust in Jesus. Just to take Him at His word, just to rest. Just
One of the most frequent topics that many get interested is all about romance and courtship. The idea of courtship has widely influenced the perspective of people, especially the young generation. The thought of eating together, going to the park, visiting homes, shopping are considered to be form of courting. Well, how could the Bible lead us to a vivid interpretation of this? Does the Bible have an explicit explanation of courtship? What are the new trends of courtship that many people follow these days? Or many stick to the old ways? Let the Bible speaks for us in courtship and romance. Today in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no, it's the love month. And of Yes. course, nagihisgutan pa kaganina sa intro ato ng hisgut-hisgutan karon. And we have, of course, kauban sa mga batanon sa WMA, ang ilahang kinakusgan nga si Don Richards T. Henerato. Pastor Don Richards T. Henerato. Good morning, Pastor. Good morning. Good morning. Good morning. Welcome again. Yes, maayong pagbalik diri, Pastor. Oh. Yeah. Okay, kini-fitting kay ba kay gugma mga batanon ang mga kauban ni Pastor. No, ato hisgutan ni Pastor kay gani nagi-context magyud siya ba nga what we're talking is not the worldly love but kung unsa gyud ang gugma in the context of the Bible. Karon so Pastor sugdan nato, unsa di ay ang hatag nga idea sa Bible, ang nga concept sa Bible, not idea, concept sa Bible on what is an ideal courtship? How should a man or a woman get into a relationship? Actually, I was looking into the Bible. Ngita jud ko anang literal gyud nga gisulti gyud ba nga ideal for courtship ba. Oo. But naglisod man ko. However, I have seen a text, daghan og text, but I have chosen one which the principle will apply sa ato. And I would like to quote from 2 Timothy 2 verse 22. Ang nagkanayon diri, now flee from youthful lust and pursue righteousness, faith, love, and peace with those who call on the Lord from a pure heart. Oh, so more than the physical, kay diha man gyud ang attraction, diha man ang kumbaga animal nga nature sa tao, di ba? Why did you choose that text? Why? Actually, kung ato magutanaon ang iyahang kuan, ang principle ani, based sa ato observation sa ato mga batanon karon nga murag ang ilang pagpanguyab tungod lang sa kaibog, di kay ko kakuan. Pero ang biblical principle good when you go into courtship, when a person go into courtship, kana gyud ang pagkamatarong, ang pagtuo, pag tinuod nga gugma og kalinaw, mao gyud na ato gyud tinguha. So in other words, kung mag-enter ka gugma, dili nga kato bitong magproblema na hinuon ka no. Maglapad imong ulo. Yes. So Pastor, karong moderno nga kapanahonan, unsa man ang bagong trend sa mga tao karon pinaagi sa bago nga pagpangulita unsa man? Lagi no, sa ako bito basa ko gabi sa mga question ko nga unsa man ni. Pero ako ra gyud na realize di ay nga mao ni nga ang karon tungod sa social media, ang mga batanon ron manguyab pinaagi na sa text, Facebook, muna nga mag-post gani kana bitang sa tulfo bitaw. Nga naabi tayo mga husayon kay ang butang sa picture gwapo dayon nanguyab ngani ana. Pero matud ba, I have been looking into really sa iyahag yung kuan sa trend karon, especially sa ato mga millennials nga ang trend is courting through cellphone, mag-chat sa Facebook. Convenience dayon, na lang, no? Oh, dayon naman dayon ning application nga dating. Nana siya sa Facebook, dating, mangita ka, you meet a person, matchmakers. Unsa pa na siya itong unang app? Napay Tinder, Tinder Bumble, before anything. And mao na siya, dayon, dinha lang, pagkahuman, okay na dayon. Muna siya. Ay, lahi meron sa moderno nga kapanahonan kay bay pag manguyab na Ma'am Jill moingon dayon nga
pag text lang diya gisa ka text, sugdan ako. Depende na tayo. Oo man. Sugdan ako kay di ko langay-langay Kita ko kong lain. mo daghan ra bag lain diya. Daghan ra bang nagsayal-sayal diya nga kwan. Problema ka gyud. Pero safe tana, wala kita Ah, na. wala. Kaya wala may cellphone sa atong panahon. Oh, wala. Oh, Lagi wala kita gingon atong ganina ni proper Pastor. courtship. Yes. Basta dito ning sa kang pastor mo gikan gidapat. Unsa din ning proper courtship, pastor? Unsa gid dapat Unsay i-expect sugod, kung oo. ingon tag courtship? Well, kung ang ato pag court kana gyud number 1 gyud nga tininood gyud ang ato pag court. Kung ang ato court is only for playing, dili man gud na siya mo ay ideal o kabubuton gyud sa Ginoo. If you look into the Bible, of all stories, tininood ba gyud ang ilaha? Although naman tayo na mabasa pod nga sa life ni Samson. Lahi po to iyaha. But the ideal really is when a person courts somebody, kanang towards really nga sincero, dayon Maginoo gyud ba? Mo ana gyud na siya. But why do we have to go to that process, pastor? Tay mo manggod na ang gitambag para sa paggiya sa mga batan o sa mga katawhan, because they are going into a relationship nga they have to be united. Because that is really biblical. Oo. Pastor ba, i-rejoin lang ako si Daryl. Kana bitaw unsa gid sa isa ka relasyon kanang naanam mo, unsay connection sa courtship? What would that courtship do for you to have a good relationship in the future? Yeah, ang sa Unsa di ang naa sa courtship nga nung importante siya nga imo siyang seryosohon. Kay mura magod the message that we're getting is if you want to go into a relationship, sa courtship pa lang, plastar na siya. Dili kay dito na kapag naana mo uyab na mo, aya pa din mo magtinarong. Yeah, sa kuan gyud sa pag-guide sa ato, sa labi na sa counsels to the youth, parents, teachers. Na dito nga ang ato gyud ang pag-observe. Ayun. So mao na gyud ang pag-observe. Dayon diha nimo makita unsa ang iya mga strengths and weaknesses. And if you are really sincere about the person, mo na nga diyan na dayon kamo, of course with prayer, no? Yes. Kay mga manggod taog mga timailhan sa Ginoo nga kini ako ni siya i-court, I want this person to be my partner in life. So diha na mag-observe. So it's in the observation is in the courtship. Yes. But if in your observation, isa sa mga couples realize that they're not a good fit. Work. Does courtship fail? Yeah. Fail ba ang courtship, ana? Mo fail ba siya, pastor mo? Yun when you say fail wala na. Di na ka mo padayon or di na rin ka mo padayon kay okay. Ana ba siya, pastor? Actually, it really matters when you observe a person. And if you see something nga mura bitaw dili magkauyon ang inyo nga number 1, your philosophy in life, your belief in life, then I think that's already a signal nga you're not really meant for each other. The courtship did not fail at all. Tungod kay na-realize nimo nga ginaprotektahan nimo kagalingon for future bitterness and heartache. And you see the value of courtship, no? Correct, Nga dili lang yun siya ingon kay ay manguyab lang ko bay kay mayon lang ko I love you. Ganahan ko nimo human na dayon. Diba? So ang problema lang aning observation, pastor, could take a very long time. So kung mo take siya very long time, then inka nga okay na ni siya. Obserbahan na ako siya. Is it are you gonna be sure enough guaranteed na? Guaranteed na ba gina siya nga mula hutay na ginang inyong kami nyo? Okay. Kaya asa tama ng sa ako courtship? bitaw, no? Sa ako nga, okay man na ang we follow long observation. Correct. But of course, ang long observation, that should be coupled with prayer. Kana bitaw mga itas Ginoo mga sinyalis ba? Guidance Lord, and kini all. ang ako pag-court si iya sa ako observe mo ni ako pangayoon from you nga kini siya para na gyud ni kini tawo imo ning ihatag sa ako. Ayun. Oo. Pastor, nalakbitan na to ganina si Samson. Na mention nimo unsay leksyon din nato makuha kang Samson when it comes to getting into a relationship, because we know that he has a mission to fulfill. Mura bitaw he was used as as a tool para ma-fulfill ang mission and instrument. Ayun, I was looking for that word. Para ma-fulfill ang mission. Yeah, actually si Samson was not really for Delilah. Mo gyud na siya ang point. Dayon naminaw lang unta si Samson because si Samson was a Nazarite baya. Supposedly
as a Nazarite, di ka magpaputol buhok, ang imong mother di mo inom og bino. That was his mission. He was separated, a dedicated person to fulfill God's promise and tuyo niya ba. Kaso lang kakita manggod siya unbeliever. Ayun. Dili kaparihan niya ba. Mo to iyan na reason sa iyang downfall nga wala niya na fulfill gyud sakto gyud ang plano sa Ginoo para sa iya. Sa ato pa pastor, sa ato karon nga moderno kapanahonan labi na sa mga batanon, di kaya nato ng dili pareha nato magtuto. Well, if you base it in the Bible, that's very clear. Don't be unequally yoked with unbelievers. Kaya tungod na nga, muna ako gisulti ganiha nga ang ato philosophy really differs. Ingon ni ana ba? So, lisod ba ya? Ingon ni ana ang situation mahitabo. Kay kung dili mo pareha, dili mo magkakonek lugar. Pero There is that depende danger gyapon. siya. Depende kay ang importante nga magkasinabot man gyud. Correct. Nga magkainilhanay mo ng emphasis on the courtship. But pastor, last siguro pastor in closing, would courtship mean nga pag nauyab na mo wala na? Dili man siguro. Igay tanan na. Padayon gyud na Or padayon gyud siya. So it must continue. Because after marriage, dili man siguro na ingon nga that's the end already. It has to continue and continue. Mo nang ingon nila nga as years go by, it becomes more sweeter, no? I see. Ano man na. Sweeter as the Although years go kana by. siya, kinahanglan man gyud na magkuan ang couple. Maning kamot, maning bunga. Tawo ra gud ta. It takes two to tango, kumbaga pa. Yes. Diba? Dili pwede nga ang isa ra gyud pod ang That is true. maglihok. Diba? But That is true. in a relationship, atong sabton pastor no, nga dili na siya duha, but tulo nga nahimong usa. Correct. Yes. Ba? Apil Ginoo. Apil Ginoo. Apil Ginoo. Pasabot na to ang ikatulo. So no, nindot kaayo ang ato diskusyon. Salamat kayo pastor. I hope namoy nangakutlo mga kapaglawom sa atong pagistoryahan na ni. To achieve that ideal relationship, always remember to put God in your relationship para isa mo, ikaw, imong partner, ug ang Ginoo. And always remember to seek God in all the things that you do. Alright, no? So mga karon mga kapaglaom, among ihatag balik sa inyo ha, ang cherubim. There was a man, they call him Jesus, walked the shores of Galilee. He healed the sick and calmed the waters, made a blind dead eye to see. He raised the dead and cleansed the lepers, had a part to set them free. But best of all, he went to Calvary, bled and died for you and me. I wanna walk like Jesus, talk like Jesus. I wanna be just like my Lord. I wanna help my neighbor or him labor. I want my life to spread His word. I wanna sing to Him above. I wanna tell the world about His love. Walk like Jesus, talk like Jesus. I wanna be just like my Lord. I wish that I could have been with Him when He stepped out on the sea and heard Him say to Simon Peter, "Come, my son, and follow me." But soon the dawn will break around us, and His face we shall behold. Oh, what a time we'll have together, shouting down the streets of gold. I wanna walk like Jesus, talk like Jesus. I wanna be just like my Lord. I wanna help my neighbor or him labor. I want my life to spread His word. I wanna sing to Him above. I wanna tell the world about His love. Walk like Jesus, talk like Jesus. I wanna be just like my Lord. Walk like Jesus, talk like Jesus. I wanna be just like my Lord.
sa'kin. Music is God's gift. Kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo, dili angay kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbaya sa Kabuntagon world is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests, and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Aniya na kita mga kapaglaom sa paghatag tambag suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, sigon sa giingon sa akong mga ginikanan, pag human og eskwela ay ayha manguyab. Maong nalipay ko kay wala na pakyas ilang handom sa ako ug usa na ako ka professional. Kanunay nako nga ginaampo nga akong mauyab, mao na dayon akong mabana. Karon adunay tulo manguyab, nanguyab nako pareha sa pagtuo. Ang isa kay ganahan kaayo ko kay nindot og tingog. Maayo pud mo gitara apan adunay bisyo. Ang isa okay lang man kay buutan man siya apan talag sa ramusimba. Apan ang isa maoy ganahan kaayo nila kay buutan, gamit kaayo sa buhat, pero dili pud ko ganahan sa iyang mga style. Wala jud spark. Sa amo kay murag naa siya iyahang world. Angay ba na unsa ni angay ba na ako'y sugton og kinsa pud sila. Oh, di ba kung si Aida Solorna or si Fe kani siya bahaba na hair bitaw tulo ka buok. Iyaha. So atong balikon. Na isa ganahan kay siya, may mo kanta, may mo gitara, pero nay bisyo. Ang ikaduha, dili kay siya musimba, di ba? Oh. Ang ikatulo, na siya out of this world. Pero ganahan sila kay bukutan, di ba? Na siya kaugalingong world. Oh, so yun. Buutan pero di mo simbang ikaduha. Ano yun? Para sa dili ni ikaw, charot. Kani ato letter sender. Taas kay kag buhok day. Gani. Papa kay Ana siya. At least kuan siguro ni siya, wala gid siya nagdali. Oh, Ana, she's taking her time. Yung magid ko na yung eskwela. Oh, pero si Rayman nagdali na. So, atong sugdan, makapaglaban na gyapon si pastor sa ato muhatag og tambag. Susugdan na to, Fitz. Kung ikaw, friend ni girl. Congrats. Naba kay sugton? Congrats kay kanang ni-graduate na ka, na nakay-trabaho, tulang ka po ka uyab sa imo, congrats. ABC. Pero, akong kasulti mamis, di ko makauyab kung permintin mo tanahon ang apan. Kanay sumpay apan. Although ang true love sees and examines, pero true love also look beyond those negatives, di ba? Kung tahanin mo kung mag-accept ba mo na siya ng mga negatives sa iya, ha? So far sa tulo, ngayon magyata ka descriptions, dito ko sa katong kanahanin mo, pero talag sa musimba. Basin di ay, tungod sa imuha, magganana sa musimba. Ayaw itong pila katong walay spark kay gananta sa mga tao, pero katog yung isa nga tao nga special para sa imuha. Kailangan ba Juday na siya spark? Teacher Sharin. Kini. Kung ikaw man ani Teacher Sharin, imuha man ni siya. Unsay tambag sa imong kaugalingon. Isa ra gid ako masure sa iya, gwapa kay siya. Ana. Panghatag og kagwapa sa ako Nauban daw, ti siya ihatag daw niya. Ay, okay na ko. Puno na, charot na. Bitaw ka ng kuan. Isa lang siguro ako mastorya. Iampo na sa Ginoo kinsag gyud ang dapat niya nga pilion kay lisod man gid nang mag-decide ka nga sa ulahi kay imo rang basulan. Ano yun, repentance come at last. Yes, waging pagbasa nga gaon na. So, kuan lang.
iampo ra na kung kinsa pangayog discernment sa Ginoo kay mura gina siya pinaka-importante ug angayan nimo nga buhaton. Dito baka sa na-spark? Wala, gyapon. Bingkat. Yeah. First of all, I want to congratulate you for following the advice of your parents nga dili sa mag-uyab-uyab nga antod nga dili mahuman. I agree. And congratulations ana nga bahin. Sa inaani manggod, nag-ampo na kakin sa imong banahon no. Iampo og ayo. Actually no, there's ang ampo, grabe ka powerful mo po na mo akong gihimo sa pagpamili og bana. Ayun, tinuod. So, kana lang, pag iampo ayo kay naka-remember po ko kato bitaw kuan mi diri 10 days of prayer diri sa Spook. Ang pag-away ato ga naghisgot man gud within the family, giunsa mo pag-meet sa imong kang pastor o si ma'am, ana giunsa pag-meet, giunsa nyo. Ampo ra jud. Ampo ra jud. So muna kay ga-contemplate na ka mga magminyo, nangitag ba na iampo nag-ayo. Muswak ra lagi na. Pangayua ang giya sa Ginoo. Amen. Para sa alang sa lalaki pa nga para sa imo. Okay, so babae na pagyapadayon na to, babae nga perspective. UP, giunsa nimo nga sure nga si Daryl na gyud. Hala, grabe ba? Actually, para sa atong letter sender, muna'y nakalisod kung daghan ang manguyab. Wa ka, yes, muna'y daghan ang uyab sa imo, pero lisod kayo pagpili, di ba? Maglibog ka A, B, or C. Mo po na nakanindot kung isa ra kabuk ang manguyab sa imo. Wa kay choices. Muna, Ma'am Ange, isa ra may nanguyab sa ako. Di ba yun, i-box out naman to ni Daryl. Box out. Package naman yun. Bitaw, no? Ayaw lang sa pagdali. Siguro dili pa karon ang panahon nga sugton lang sa nimo sila. Tanawa kung kinsa kay mulahutay. Tagaig pila ka mga panahon. Kung kinsa tong mulahutay, mutoy para nimo. Ayun, so mula hutay da. Dili na ipatas. I-box out, Dili na ipatas. Ako, dagag gipilian. Siyang gipili. Siya, walay choice. Ay, dili na ipatas. Di man ko box out. Ay, para sa ato, dear sender, no? Anang, kung sobra man, ihatag kang Leia Camacho. Nakan po rin tao sila din. Okay, nangita ni siya. Oo. Tama. Ang iyang pangutana, kinalan ba siya mo pili? Kinalan dyan ka mo pili. Pero kung sa tulubag yun, dili ko sigurado. Ayun. Ang ako nabantayan sa imo, kay mantayon kay ka... mantayon kay kaigsoon. Dagang kakita mga sayop yun. Ako masulti sa imo, dili yun tanan laki sama ni Jimel Kabaho gugawing indino. Ayun. Nagi mga pakyas-pakyas, nagi mga pali, nagi mga samad. Og Daryl iktin. Akong gusto nga, akong ipaabot sa imo, usawa ng perpekto nimo siya makita karon, pero pag kami yun, yung magawas sa itong mga dimayo. Karon nakita rin nimo mga dimayo, pangitaan na lang itong matolerate nimo. Kung kaya ba nimo to siya ang kunon nga sayo, pag later on, imo na lang siyang ipahimagso, ay, saan tamay, naanay mo gini akong uyab. Pero nadawat na ba? Hangtod nga, kana siya nga imperfection, perfect na para kanimo. Yun. Daw be awing, ideal. Mao na siya, amiga, kami ni Daryl, halin naman god mi. Yes. Ang imo lang yung pilion diha sa tulo, kanang dili basihan nimo ng bright, maayo mo diskarte unya wise. Ayun. Sa una nga panahon katong mabalik mi nato ni sa una na ay gwapa kay sa mong church nga daghang nang uyab. Tago nato sa pangalan nga. Portigin akong kuana ba. Apil kang uyab. Wala man ko apil ko nang uyab. Wala ko niya gipili. Wa ko niya gipili. Og sa dihang nakita na ko niya sa TV ni PM siya sa kuha. Ingon dayon siya. Nagbasol siya Gracie. O ano kabalon siya. Basol siya nga nung wada ko niya gipili mo na diha. Mo na diha babae. Akong ingnan mo na diha wala ni mo tanawa nga madiskarte ni si Awing. Diskarte ra ta daogon mo na nga imog yung i-plaster kinsa imong pilion. Kay pag-abot sa panahon katong tagsa lang misimba. Nagyan po ba yan natong natagsara ta musimba? Pero nakarecover man ta. Imong tanahon nga kini pag-abot sa panahon may ni mo diskarte mo angat akong kinabuhi ani. Mo ni akong pilion. Ayaw na pagduha-duha. Kay ngano ulahi ra bagid ang pagbasol dili maguna. Una nga ang imong pilion kanang madiskarte unya bisag tagsa mo simba pero maabot ang panahon mo balik na sa Ginoo. Sure jud diha. Yan sa major biblical ba na siya major. Kanang ingon niya biblical na siya. Ingon ang Biblia ang mauna ang gauna maulahi ang maulahi maguna. Correct. Unya mo lagi niyon. Say yun pa kung talag sara ka maka-English, repentance come at last. Kamay figure di ba? Pastor bitaw, pastor unsa gyud? Kailangan ba siya mamili? Mamili ba gyud siya atong tulo? Well, sa ako, ang pangutana sa girl nga tulor ba gyud kabuok ang tawo sa kalibutan. But anyhow, kung na-focus diha sa church, well, probably
maybe because you want to put into your standard ang katong ikatulo nga bisan manimbahon pero kuan siya kanang out of this world. Wala i-connect. Sa imo ra pud na nga huna-huna. Why not be friend with the guy? Study more about ngano unsa iyang personality and understand ngano nga ingon ana siya. Then by prayer, masabtan nimo ngano ana na iyang pagkatawo. Then later on sa atong gisulti na og ganiha nga ipangayo ta sinyali sa Ginoo, then if the Lord grants nga kini nga mga gipangayo nimo nga mga signs na tuman, then why hinder yourself nga kana siya maabot ang panahon nga mahigugma sa imo, dayon manotice ka nga you like him because of the three. Ani ra man pud ni ma'am ako ikasulti, plus factor man gud na ang talent. Pero if you look into the Bible, wala ba biblical text nag-ingon nga ang talent mo ay muuna nga imong minyuan. Virtuous mong good. Kaya sa Bible very clear na look for a virtuous woman. Wala ba yung talented woman? So it also goes the same with the guy. Ayaw tanaw sa may mo kanta, gwapo. Ang importante ang kinaiya. May mo diskarte. Kana siya ba sa term nga may mo diskarte. Karon ra ko ana nga kuan ba nga word. Madiskarte sa buhay, no? So, salamat kay Pastor sa apo atong ati girl. Grabe ka. Mo na ginagingon bitaw ni mama nga hulat lang gyud sa katapusan kay manggawas gyud sila. Pero libog-libog ka, no? Ingon sa magingon ni Daryl, kailangan ka mamili. Pero make sure nga kana imong pagpili ayun siya sa mando sa Ginoo o ayun siya sa imuha nga makita bitaw nimo. I'll give you a tip. Do you see one of these guys with makita ba nimo sa ako English makita ba nimo imong kaugalingon sa aning tulo sa future? Kana siya, ma-imagine ba nimo na siya? Ako hatag lang kog insight. Ang bisyo kompetensya na siya nimo. 'Di ba? Ang dili mo simba, basi pwede pa nimo na siya madala ikaw ang mahimong kanang pamaagi para makabalik siya, 'di ba? Ang wala sa world, wala mo i-connect base naglahi lang yun mo karon og perspective mo nagingon, ila-ilaha, 'di ba? Siguro, 'di ba? Courtship starts from friendship. So ila-ilaha sa siguro silang tanan, dili lang karon lang sa siya nimo nga nakita and then you decide. Dili siya necessarily nga sa ilahang tulo. Okay? So, in Ana, pwede pa po na pa ikaupat, ikalima. Ikaw na yun, ate girl. Pwede ang diba? Oo, pwede si Tulay. O, kinsay Tulay, Ana. Alright, so I hope nalamdagan ka na mo, no, ate girl, kay ang kaminyoon, mo na siya gingon nga, pag once sinubo mo na, di na yun siya, ni mo iluwa. Ba? Lisod kayo iluwa. Okay? So, and please don't forget to ask God's guidance on that. Kay muswak ra gyud lagi na siya. Abot ra na siya diha nga time sa imuha. We hope nga nalamdagan ka na mo among ate girl og sa katong mga nakarelate pod ana nga sitwasyon o padayon may pagampo sa imuha. Meantime, mga kapaglaom mo ginhawa sa kadali ang imong mga kabarkada diri sa Panimbaya sa Kabuntagon World. We'll be right back. What a beautiful name it is. Nothing compares to that. Ang pag-ibig mo sa akin. Music is God's gift. Me from kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo, dili ang ay kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbaya sa Kabuntagon World is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. Happy Sabbath kaniyong tanan. Ano sa pita sa itong segment ang Let's Pray Today o kinihang higayon na itong gahin alang sa itong hiniusang pag-ampo sa itong 777 prayer.
kauban nato sa pag-ampo karon wala mo dili si Pastor Don Richard Generato. Pastor, thank you so much. Kauban na po na mo karon. Thank you also. Pastor niya mga prayer request nga atong i-appeal sa atong pag-ampo. Una gikan sa atong viewer no. Matud pa niya, please pray for my son Hill Danver Inot. Makabaton siya og day off during siyang Sabbath, and also let's pray for his health and strength. And let us also pray for Brother Boboy Kilog nga maayon ta siya sa iyang balatian karong mga panahon na. Si Teacher Agdon, isa sa mga teachers nato sa Delmar Adventist Elementary School, doon na siya breast cancer. Si Brother Loloy Ascuna nga adunay large prostate, o usa-usab sa mga amahan or isa sa amahan sa usa sa itong mga sponsor, si Sir Hill Gonzaga, nagbatian sa karong mga panahon na hinaot nga ang Ginoo magapanalangin sab kaniya. And ato po yan po sa pinasahiya ang tanan nga mga katawhan nga napektuhan sa 2019 novel coronavirus, ug kita usab nga maproteksyonan og dili na mulaganap kani mao nga virus. Pastor, sabi na. Magampo ta. Mga kaigsuonan. Diyos nga gamhanan, ikaw ang tig-iya sa among hinilam nga kinabuhi. Nagapasalamat kami nga makadangop kanimo niini nga oras alang sa pag dala sa amo nga mga paghangyo, ilabi na sa amo nga mga higala. Ginoong Diyos niini nga kabuntagon, ako ginagaampo kang Brother Hill Danver Inot. Lord, ang imong anak nagahangyo nga sa iya nga pagtrabaho, tugutan siya nga maka-day off alang sa adlaw ipapahulay. Tuyo ingon nga kini nga adlaw nga balaan, naa siya sa imong balay alampuanan alang sa pagsimba ug pagdayag sa imong ngalan. Wala may imposible alang kanimo Ginoong Dios. Tuguti nga matandog ang kasing-kasing sa iyang boss aron usab kini nga iyang hangyo nga day off mahatag kaniya. Panalangin usab sa kusog ug sa maayong panglawas nga sa iyang trabaho mahimo nga malampuson ug magadala og kadaugan sa iyang ginatrabahuan. Nagaampo usab ako Ginoong Dios alang kang Brother Boboy Kilog, na siya sa iyahang dili maayong panglawas. Aplasi siya palihog Ginoong Dios sa imong balaang lana ug maayo siya aron mahibalik siya usab sa iyahang normal nga mga buluhaton ug magakalipay kuyog sa puloy-anan sa iyang pamilya alang sa ilahang mga adlaw-adlaw nga mga pagpangabudlay. Nagaampo usab ako Ginoo alang sa amo kauban sa pagtudlo, si Teacher Agdon. Ginoo anaa siya'y dako kayo nga hangyo tungod niini nga balantian nga miabot kaniya. Daw dili namo matuhuan Ginoong Dios nga kini nga mao nga ailment mooy nagapakgang si iyahang sagradong bulaton alang si iyahang mga pupils. Apan Ginoo, ikaw mo giila nga mananambal sa tanang mananambal. Ginoo, ayuha siya. Himua nga ang iyang kaayuhan magadala og himaya sa imong ngalan. Apan kini nga maong amo nga iya nga handom amo ginatugyan kanimo kay ikaw may nahibalo. Gaampo usab ako kang Brother Loloy Ascuna. Ginoong Diyos, nagahangyo usab siya sa iyahang enlargement sa iyang prostate nga imo kini siyang ayuhon. Nga sa mga tambal nga iyang ginatumar makaayo kini sa iyaha. Nga diin mahimo siya usab malipayon kinabuhi kuyog sa iyang puloy-anan sa iyang mga kaigsuonan ug kauban usab sa iglesia ug sa komunidad. Ako nagaampo usab sa usa sa amahan sa amo nga sponsor diri sa ato nga sa maong stasyon, si Brother Hill Gonzaga.
Ginoong Dios ang handom sa puloy-anan nga imong siyang ayuhon ug mulungtad pagyud ang iyang kinabuhi. Ikaw may nasayod kung unsay maayo alang kanamo sa iyang puloy-anan, Ginoong Dios. Unta ug himua nga imo igahatag ang ila usab mga paghangyo nganha kanimo. Sa katapusan, Ginoong Dios, niya kami sa tibuok kalibutan, dili lang diri sa Pilipinas. Ang amo ingon nga cancer niining balatian nga nakakuha sa daghan sa mga kinabuhi sa mga tawo kining NCOV. Ginoo, ako gaampo nga kini matagaan sa madali nga solusyon sa mga doktor ug mga tambal nga ila usab igadapat aron usab maayo sila. Ginoong Dios, daghan kayong salamat ngimong dunggon amo pagampo ug daghang salamat nga kini amo makita ang ilang mga kaayuhan kay kini amo ginapangayo sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor. Sa ito mga kapaglaam, kung ano mga prayer requests, pwede ko lang ipadala sa ating contact number ang magtas yung mga TV screens. Pwede ito usab sa ating Facebook page ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Kaya let's pray today where you don't have to pray alone. Do you have an experience with God? Experience that has made an incredible change in your life.
Ang uban moingon nga kato siya usa ka coincidence. Pero ako moingon nga kato siya usa ka ebidensya nga dunay Dios. Tungod kay kato usa ka diretso nga tubag sa among pag-ampo sa pagluwas niadtong panahon na wala may pagkaon. Be ready to share it with us. Send your story at pskexperience@gmail.com or you may call us at 0927-777-5602. Kasing. Ang iyang kasing-kasing wala makurma og maayo. They call it Your story will surely share God's love and change lives. Daghang salamat, Nazarbel Vergara. I hope I pronounced her name right. A trumpet. Wow. Murag makaingon na dyan ko, I've seen everything, no? Daghang salamat sa imong rendition, Mr. Vergara. Today's episode, mga kapaglam, is even made more special tungod kay banggiitan atong makauban karon. Banggiitang psychologist, psychometrician, guidance counselor, CMRU Chief at Department of Justice, Parole and Probation Administration, Region 10. Taasa sa imong pangalan, Dr. Olivette Humalon Pahente Pelayo. Thank you so much for coming over. Welcome to Panimbaya Kabuntagon World, ma'am. Yes, thank you and good morning sa atong mga televiewers karon nga nagtanaw sa ato. I hope one day, ma'am, ma-achieve po na ako half sa imong achievements, no? Well, it takes time though. Today's topic is very exciting. Tungod kay, we're going to talk about love. And why not? No? February. Bisag dili February. Let's talk about love. Love. No? Kaya murag, sayo-sayo na to siya, labay sa kahanginan. No? I love Philippines. I love Kamigan. I love this food. I love your shoes. I love your dress. Daghan kita mag-mention ngayon na nga mga statements. But yeah, what does it really mean when we say you love someone? Loving someone means setting aside your own priorities and looking into the well-being of the other person. Like a mother to his kid, to her kid? Yes. And more on caring and committing to be more responsible and to care for the person that you love. Care for the person that you love. But despite it all, naalang gihapoy breakups sa relationship when someone, two people declaring they love each other, but in I the think end, because of the word commitment, diba? As what I have defined at first, na when you already have that commitment to set aside yourself, your own well-being, but you now focus on the well-being of the person that you love. Yes. That's the commitment. Pag nawawala yun kasi, being in love also is a commitment, as I have said. So pag nawawala yung commitment na yun, everything also fade. said earlier nga, kinala mo na siya mihatag sa laing tao, no? Selflessness. But then, the opposite is also true. Yeah. Naapoy selfishness. That is why you have to keep the fire burning. No, it's not just because you already got that yes, so everything stopped there. No, you have to keep the fire burning, keep the music playing. So, yung courtship, andun pa din yun even if you're already married. Kaya, in a mostly sa mga marriages kasi more about ka ng, especially sa mga first few stages, kasi there are a lot of focus na, like children growing up. So, nasisit aside na talaga yung self mo. So, nabu-burn out. It's just like, in a working too, like nung nagtatrabaho ka, diba? May mga burnout na times din. So, pareho kayo because you commit to love each other and, grow together. Yes. Not just personally but professionally. So, combine mo yun. Hindi yung merong naiiwan sa inyong dalawa. Oo, dapat ka mong duha. Oo, okay. Usahay, taas na kayong naabtan sa isa, no? Like a year and everything. Tapos ang isa nara sa panimalay, there's nothing wrong about taking care of the children in the house. But what about your well-being? What about this? Dili pa couple, dili pa married. For non-couples, but then after a month, after a week, gone. Because love is not really there. Baka In nasa the first liking place. stage pa lang. Yes. Oo, and then meron ng mga confusion na that is love. So, wag lang munang padalos-dalos. Mobitaw na nga, most of those who last nga mga relationship are those really na pinagplanuhan. No. And then slow down, observe, and then pinakauna manggod siguro before you enter into a relationship is ikaw mismo. Have you loved yourself already?
You love yourself enough, then you can have Because you cannot give something more which you love do not to give. have. Right? Oo. But So, still, there are breakups, and then kung sa kalainan ang mag-cope ang kaning lalaki sa breakup and yung babae sa breakup. traditionally. What would you suggest? Traditionally, if you look, pag titingnan natin siya from gender lens, no, sa gender perspective, syempre pag lalaki, medyo mga masculine sila, they do not share their feelings. So, most of the time, they cope by, going outside with friends, drinking, and they are not open to their emotions. Yung mga babae naman, ang mga babae kanang ilag yung i-release ilahang negative emotions. True. Either talking to someone or they seek for support system, or even if yung iba nasa room, but at least they let it out, no? Yes. Yung mga lalaki, they keep it. So, that's the usual, kumbaga, gender stereotypes kung atong tanawon. However, mas dali mag-cope ang babae. Siyempre because they let it out. Ang mga lalaki kinikim-kim. For a few days and then Wala na dayon. Ang sa lalaki, di man nila na-express out. So, inom-inom. And that's the negative thing about it. Okay? Madugang nga na ng problema. And then, we do not know na they're already into depression because alcohol is a downer. Now that we have discussed that, let's now go to those who are in love, who are in a romantic relationship. You are in a romantic relationship. What do you think is the most important part of a romantic relationship? The time when you realize that you're already ready not to give up your Give up own what? priorities. Wow. Okay, I see. So, yung parang ito na talaga siya. Like, willing na ko nga i-sacrifice even ang ako ang yung mga wants, desires in life. But to focus on the person that you love now and make him a priority. Yes. That feeling. Can I ask you a personal question? Is it okay? Yeah. Gigamit ba rin mo imong profession, ma'am? Sa I have to. kuha mo sa imong bana? Pag-observe mo saya? I have to. You have to, yes. Actually, to can. You'd be reckless if you didn't, right? Yeah. I did. Thank you for your honesty. So, si Sir, pinili gini si Sir, no? So, mag-matter ba? Pag dugay na nimo na obserba ng usa ka tao, will it give you guarantee nga na obserba na nimo siya so you'll have a happy and It takes time to know a healthy person. romantic relationship? It takes time to know a person. That is why even in a relationship, bisan pag unsa na mo kadugay, still it's a discovery because people change. Yes. It's very dynamic, no? So kaya nga marang nag-evolve tayo lahat, even our needs and everything. Yes. But what is important there is that whatever happens, whatever changes there is, you commit still to love each other. This is a very exciting topic and discussion. I will have to have you for a longer time, pero we're running out of time, ma'am. Yeah. So last na lang, how would you describe love in 5 words, and then your message to our viewers? Love is a commitment. Love is a commitment and caring for the well-being of other person. Caring for the well-being of other person. Would you like to say something to our viewers? For our televiewers, it takes time. Hinay-hinay lang, no? Dahan-dahan lang. And then, soon, pag na-feel mo na yung spark na yon, and then you're already ready for commitment, and that's it. Again, Doc, thank you so much, Doc Olivet, for your time, for coming over here. Sa'yo kay Kanimanta. Higina ko nila yung napakayatuan, but then you chose to be here. Thank you so much. Inaot mga kapaglaom nung natagan mo tambag or nalamdagan mo sa among hisgutanan, sa among hisgutan karamunta nga bahin sa gugma. Dili mag urus-urus. Take time, observe, and then love yourself first. And then, kung na kayo enough, you can love others. Mabalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon. What a beautiful name it is. Nothing compares to that. Ang pag-ibig mo sa akin. Music is God's gift. Me from all wrong. Kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo. Dili ang ay kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbaya sa Kabuntagon world is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives.
Nagabalik mi din sa Panimbaya sa Kabuntagon mga kapaglawom, and thank you so much no sa tanan nato nga mga viewers, labi na sa atong mga viewers abroad na nagatanaw always din sa Panimbaya sa Kabuntagon. And ako pasalamatan na atong mga partners and sponsors, Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga. Sir, ang pag-ampo na mo kanunay magpadayon sa inyong pamilya, labi na kang Sir Gonzaga, no? Yes. Inyong amahan, magpadayon pag-ampo din sa team nato din sa Hope Channel. And diha sa abroad, Ma'am Mirsha Katulpos and Francis Bal Aguilar Jr. diha sa tanan ng mga supporter nato diha sa United States. Charm Andrew and diha usab kang Lovely and Uncle diha sa Macau. And sa tanan nato nga partners din sa Pilipinas, daghan salamat. O anita sa atong mga greetings. Kisay una mo greet nato diha. Ma'am Angel, go. Yes, no, ako lang siyang i-greet especially, no. Pa-birthday, bago day ko mo greet day, ato sang ipasulod ni na itong mga nag-celebrate karon nga bulan. Birthday bulletin. Happy birthday. Jairine de la Serna. Happy birthday. Oscar Marie. Happy birthday. Birthday. Myra Joy Montero. Isa na. Happy birthday. Elmi Rose Ruiz. Happy birthday. Ardil Dan Lantaka Abu-Abo. Shani Kalima. Oy, Shani. Happy birthday. Neko Benasahan. Happy birthday. We have Tutong Lampute. Happy birthday. We have Darrell Baguio. Happy birthday. Ano po, nawala mo na mong monitor. Bakula Yes, no, mag-greet po ko happy birthday sa kang Brother Jason Monday, kang Ma'am Alani, kang among University President sa USTP, Dr. Butch Cultura, Dr. Maria Cristina Ganas, the school principal sa Lumbia National High School, Dean of the Culture for Sciences sa Liceo Oliver Plaza, and of course, akong kinakusgan nga ba na my #1 supporter. Happy birthday, Mela. Happy birthday, Sir Lotri. Yes, oo. Kulot ni, happy birthday. Ako po, panibayawan ako. Ako my friend, Abner Tejero Jose, diya sa Valencia City. Thank you for watching. Ni mata juga sa'yo. Dili sa tao balik sa China, kay delikado. And Thank you for watching, my friend. And si Rex and Jessica Gonzaga, my Our heart prayers. walks with you. You are in our thoughts and you are in our prayers. Yes, no, gamay public service announcement ang mga membro sa tribo nga Askuna maghimo og grand reunion karong February 29 diha sa Katipunan, Zamboanga del Norte. So please keep yourselves in touch. Kay mo ning panahon nga magtipok-tipok tas Justice Adolf Askuna will be hosting that party. Yes, gusto mo na kayo greet Ati Charm and Kuya Andrew. Hello, good maayong hapon di aka ninyo. We miss you here. We hope to hear you soon and magkita-kita ta diri pag-uli ninyo. And gusto mo na kayo greet ang ate na mo, Ati Ann, Bugayong di sa Chicago, Illinois, gata na siya na to karon. Good morning, maayong buntag, ay maayong hapon diha sa Chicago, Ati Ann. Itong mga kauban diha, itong mga kailan na to diha, i-regards na lang ko nila. Yes, and by the way, last na lang. Ako din i-announce so second Saturday karon sa early registration sa atong Department of Education and Brigada Eskwela will take place on May 18 to 22. Ako din i-greet ako ang school head Sir Cesar L. Macasarte and Sir Sherwin Cuerdo din sa Division of Hingog City. Happy birthday, Lori Moore Casalan, Jose Keith Hinarge, happy birthday. Mga kapaglaom, no, another episode na po ng ato ang gisawan og nindot kayo ang atong adlaw, no, sinugdanan sa atong adlaw. Thank you so much for being with us and see you next episode. Let's enjoy life with the purest love, the love of God. Ato ang kuno ng grasyag himaya nga sa langit kanato gigasa. Bati og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan og hatag dugang kadasig sa tong paglaom. Pusa kopti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwas. Sir Yul, happy Sabbath. See you soon. Remember, we only have one earth, so live in harmony. Buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kanya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy Sabbath, everyone! Tagay ligan, tagay mo, happy Sabbath.